Dali, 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 dali. Dali, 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 dali. Dali. Dali, dali, dali. Manok, no? Dali, dali. Dali, dali, tulak ko, dali. Dali, dali, dali. Dali, dali. Dali ba? Ikaw din ko man, ha? Ha? Mas din, mas. Dek, kuha na ta. Banwas na ta. Di sibog eh. Sibog. Sige, tambay pa ito kami tambay. Dira. Ayo, kana pa ka? Sige mga kajiboy. Manuwasan na to siya. Ikaw na to siya sa bunan ba? Ligo. Kautis ko na itong baboy mga kajiboy. So, malimpi ang lawas. Kailangan nga ako. Ayaw. Tara eh. Muna. Muna galigo. Muna. Mga jiboy, lahat ka jiboy. Nakuligos baboy mga jiboy. Ito na sa silikan rito mga jiboy. Kapunto. Punuwasan na ito ang kajiboy. Kajiboy. Thank you mga jiboy. Salamat.